Good morning and welcome to my catechism. I'm your talk show host, Father Lucas Enoch, and together with me is my co-host, Brad Adam Ampere, the President of the Catholic Faith Defenders of the Archdiocese of Cebu. Today is the sixth Sunday in the ordinary time according to our church's liturgical calendar. Our gospel reading today is taken from the Gospel of Mark, chapter 1, verses 40 to 45. And this is about the healing of a leprous man by the power of our Lord Jesus Christ. And this is a very beautiful gospel reading because we see the compassion of our Lord, the mercy of our Lord Jesus Christ for this particular person who is suffering so much because of his disease. We call it leprosy. Leprosy. And during the time of our Lord, and even up to the present time, this particular sin of leprosy is the most feared disease that a person can have in his life. But thanks to our modern technology, with the advance of our modern, what you call medicine, I think this particular disease is now being conquered. No? Meaning to say that this particular sickness, duna na kaayuhan. Og tungod ini, dili na angay natong kahadlukan kining maong balatian. Not like during the time of our Lord nga, and even just very recently before the conquest of this particular disease, hilabihan gyud ang kalisod sa usa ka tawo nga mag-antos sa imong balatian. Not only that he or she suffer what we call as a consequence sa iyang balatian sa lawas, this particular person nga masakit ni maong balatian also suffer because of the rejection of the people, because they were called unclean or sinners before the eyes of God. And we will be discussing this particular topic in this particular episode. We'll be back after this short break. Please stay with us. Good morning, Brad Adam. Good morning sa ato mga viewers. Good morning, Father. Karon niya kita sa ika-unom nga Domingo sa tuig sa atong simbahan. Hapit na ang Semana Santa, Brad, no? Yes, Father. And this coming February 14, mao na ang Ash Wednesday. So we'll prepare for that celebration when we enter into the new liturgical season, the season of Lent. Karon, Brad, kining atong ebanghelyo naghisgot nining pag-ayo ni Jesus sa usa ka tawo nga saglahon. Ang lahon. And this is a very dramatic form of healing that Jesus performed on that particular person because, no, using his own power, katong gihimos to Ginoo pag-ayo, paglimpyo sa mga masakiton, Brad, is totally automatic or atong matawag na to, totally healed yun ang mga tao. By his own power, Brad, no, because nothing is impossible with Jesus. Because in Mark chapter 10, verse 10, it says that no, nothing is impossible with God. And if Jesus is powerful and nothing is impossible for him, then he is God. Ato basahon na, Brad. Sige, Padre. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. A leper came to Jesus and begged him, "If you want to, you can make me clean." Moved with pity, Jesus stretched out his hand and touched him, saying, "I do want to be clean." The leprosy left that man at once, and he was made clean. As Jesus sent the man away, he sternly warned him, "Don't tell anyone about this, but go and show yourself to the priest. And for the cleansing, bring the offering ordered by Moses. In this way, you will give to them your testimony." However, as soon as the man went out, he began spreading the good news everywhere, so that Jesus could no longer openly enter any town. But even though he stayed in the rural areas, people came to him from everywhere. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So mao ni, Brad, ang atong ebanghelyo niya, lagi ni, Brad, itong katawhan atong i-greet og maayong buntag. Kay Domingo karong adlaw, Brad. Yes, Father. Yeah. Ikaw, Brad, unsa may imong ika-greet sa atong katawhan? Mayong adlaw, may buntag sa tanan, mga kaigsuonan, ang ano, importante o nindot kayo ang ebanghelyo gibasa karon sa atong atong adlaw Domingo. Ya, murag appreciate gyud ang mga tao, Father, during the time sa atong Ginoo for the healing, not only physically. I think apil gyud ana, Father, ang spiritual life sa tao gumikan kay matud pa sa Ginoo, gikan dinhi ngadto ka sa pari aron pagpahiling. Apil gyud eh, Padre, ang pag ang kuan ang kini ang ingna to during the time ang sakramento sa anointing of the sick, Father, murag still to be given pa by the Lord, pero iya gi-perform na daan ang maong kuan, healing of the sick. Okay. So, mao ni, Brad, ang atong maghilyo karong adlaw. So, nagisgot nining usa ka tawo nga ti nasakit og sangla o leper. Brad, before we talk about the gospel, Brad, no? Atong isgutan unsa gining matangas balatian sa usa ka tawo. Sa ako nag-ingon, the introductory part of our program, nga kini mao balatian nga leprosy, mao kini ang gikahadlukan sa mga tao. Because the moment nga maong tao masakit ni maong balatian, he is considered a living dead. Living dead. Nga naman, tungod kay wa may tambal nga makaayo nining maong klase sa sakit sa tao, Brad. Unya, ang nakalisod yun yung maong klase sa sakit, Brad, nga it will slowly eat in your whole body. To the point that it will disfigure your own faces. Your own face, your own body, yung sugod sa imong naong, sa imong mga kamot, and even sa imong tiil. Hangtod nga the whole body sa usa ka tawo will be deformed, no? Tungod sa maong balatian. Ya, gawas pa niya na, Brad, no? Kini bang balatian sa ang sagla was very contagious, no? Yeah. Kusog mananakol kini maong balatian, Brad. Mao na nga you could just imagine if you are a leper during the time of our Lord, unsa gyud ang imong pag-antos, imong pagabation, no? You will suffer so much mentally, physically, psychologically, and even spiritually, Brad. Because, no, kay tungod kay way kaayuhan ni maong balatian, Brad. So, nagpaabot na lang yun ka sa imong kamatayon. Kamatayon. But slowly, no, nag-antos ka, no, sa imong balatian, Brad. You could just imagine, no, ug maunay maabot sa usa ka tawo nga balatian, no, grabe gyud kayo ang sa iyang kasakit, ang iyang kalisod. Gawas pa niya na during the time of our Lord, Brad, the moment a person is declared a leper by the priest in the temple, so he would be, no, required to live outside of the camp or outside of the community. And people should avoid this person who are lepers. And the moment nga kini bang tawhana gideklara sa mga pari nga mga positive sa maong sakit nga leprosy, they would always wear a special clothing, Brad, and then they would always cry out saying, "No, I am a leper, no? Palayo mo nako." So ingon na, Brad, no? So they are forced to live outside of the camp. So they should not live within the community for fear that the whole community will be infected with this particular sakit, Brad, no? So contagious na kayo, Oh, Father, ang contagious, sakit. no? Yeah, ikaduha po niya na, Brad, no? No, tungkol sa stigma sa maong katilingban, Brad, no? Na kina, na sila gi-considered na mga unclean kung mahugaw. Mahugaw. So, kani po sa Ebanghelyo o sa Biblia, Brad, nga unclean, no? Mo ba ni magpasabot, Brad, nga hugaw ka, physically speaking, in a hygienic sense of the word? So, people who are unclean, mao to mga tao, Brad, nga i-considered nga mga mahugaw in the sense nga they are they lost their what you call ceremonial purity. Unsa man babae nga dugo, Brad, no, sa ilang monthly period na leper. Usa na, Father. No, ang usa ka tawo nga maka Makahikap og makahikap kuan, og inatay. Manatay is considered a unclean person. Unclean. Usa ka tawo nga makakaon og baboy og other unclean food, no, unclean siya. Labaw na kung ikaw usa ka sanglahon, you are called unclean. And because you are unclean, Brad, no, ikaw isipon nga Sinner. Sinner. No? Yeah. Mao na, Brad, na this is not something to do with the hygiene, Brad. It is something to do with the purity or the ceremonial purity required sa usa ka tawo to be able for him to enter the temple and offer sacrifice to the Lord, no? So mao na, Brad, nga kini mga tawhana nga masakit og sangla, Brad, no? Gawas na sila positive sa ilang balatian sa lawas, they're also considered positive sa balatian sa ilang kalag because they were considered unclean. Ngano man dili nga dili man doktor mo declare nga siya positive siya dili ngano You know, Brad, pari man? Ang pari, Brad, mao may in the olden times, no, during the time of Moses and up to the time of the monarchy, and up to the time when the temple was already an institution in Israel, ang role sa usa ka pari, Brad, mao magyud mao most dako kay role ang usa ka pari, Brad. The priest is the intermediary between God and man. No, ang pari maoy dako kay role sa kinabuhi sa community. We talk about community, the people of Israel, Brad. So ang pari mo'y gitugahan sa Ginoo paghalad og sakripisyo ngadto sa templo. So ang pari gihatagan sa Ginoo katungod to also to interpret the law and apply it to the daily situation in life, no? So there's so many functions sa pari, Brad, no? Sa as a community in Israel, Brad. Usa ni ana to regulate the lives of the people in order to preserve what we call the holiness demanded of every person. That's why, Brad, kining basahon sa Leviticus in the Old Testament, mao ni ang gitawag manual of the priests. That's why in our first reading today, the book of Leviticus is being read. Nga naman, it talks about how the priest should minister in the temple in regards to the people who were lepers, no? In Leviticus chapter 13, Brad, verses 1 to 2 and verses 44 to 46 nag-ingon. Yahweh said to Moses and Aaron, "If someone has a boil, an inflammation, or a sore on his skin which could develop into leprosy, he must be brought to Aaron the priest or to one of the priests, his descendants. This means that the man is leprous, he is unclean." So man itong ibon that ito nagihisgutan. "The priest shall declare him unclean. He is suffering from leprosy of the head. A person infected with leprosy must wear torn clothing and leave his hair uncombed. He must cover his upper lips and cry, 'Unclean, unclean.' As long as the disease lasts, he must be unclean, and therefore he must live away from the others. He must live outside the camp." Mm. Mao na, brad, no, mao ni ang balaod sa mga Hudiyo that governs the people who were infected with leprosy. So mao na, brad, no, ang stipulation mao na ang nagitawag og balaod, and the priests who ministered the temple mao mo examine sa maong tao kung he is positive ba sa maong balatian. The moment that the person is really positive, it's the duty of the priest to pronounce him to be positive and therefore he should live outside the camp, outside of the community. And this is something that we have to discuss more after the short break. Please stay with us. Okay. Thank you very much, Brad Adam. Ato nang padayunon ang atong reflections sa atong ebanghelyo karon. So mao na atong ebanghelyo karon, Brad, no? Usa ka tawo miduol sa atong Ginoo og mihangyo niya, in English, and begged him, no? Napakiluoy. Giluoy. No? "If you want to, you can make me clean." Moved with pity, Jesus stretched out his hand and touched him, saying, "I do want to be clean." The leprosy left that man at once and he was made clean. So, tanawa na gud, Brad, no? Ang among mga tao, ang maong tao, kung atong atong i-analyze ang maong action sa maong tao nga nasakit og sangla, ug ang action sa atong Ginoo man, batawag nato nga that was unusual. Ngano man unusual man? Because if you are a leper, You should never, no? Di ka gyud moduol sa katao nga limpyo o way sakit. But moved by his desire to be healed, moved by faith, no? Miadto sa itong Ginoo, miduol sa itong Ginoo. He should not do that. Because the law, no, forbids this man not to go nearer Correct. Oh. Yadto mga tao nga way sakit. But again, moved by his need to be healed by our Lord and also moved by faith. Yeah. Mingon siya, "If you will it, you can heal me or you can make me clean." So, very specific kayo ang maong hagyo sa mga tao. Wagi sila laing Tuyo. Ang ipangayo og tuyo sa Ginoo. "Kung buot ka, mamaayo gud ko." Ay, "Kung buot ka, malimpyo gud ko o mahinlo gud ko." Og ang atong Ginoo immediately, yeah, he approached the man and said, "I will do it. Be clean." Ha? Og diha-diha at once matud pa naayo ang maong tao. Nalimpyo siya sa iyang sakit nga sangla. Brad, kung buta to naon, Brad, no, di gito buhaton sa maong leper o sa atong Ginoo that they have to come closer to each other. Because on the part of our Lord, he was aware. I know Jesus, he was aware that that is forbidden by the law. And that leper also was also aware, being a Jew, na he should never approach the man, Jesus. Kay he is positive with leprosy. Correct. Apan lagi, Brad, tungod gani sa paginahanglan ako paginahanglan sa tao, Brad, makalimot na tani ini mga balaod, Brad, no? Oh, gyud. So, og ang atong Ginoo sa, Brad, no, he knows not that he should not do what he did to the man. May doon siya sa mga tao because he knew that that man needs him. Kunya, moved by pity. Na, so, sa in the Hebrew language, but, no, but it's not in English, it's pity, no? Kaluoy sa Binisaya. Move with his said. Kung sa may he said, but in Hebrew, tungod sa kaluoy, no, sa atong Ginoo niadto mang tao, iyang giduol ang mga tao ug iyang giayo ang mga tao. Ug naayo to ang mga tao. God, it's a miracle. Nga naman, because wa pa'y known medicine nga na mugna sa tao, nga naimbento sa tao. That time, and even lately pa lang sa atong panahon, Brad, nga makaayo og maong sakit nga sangla. Ug ang gibuhat tong Ginoo usa ka to ka dakong milagro. Milagro. Nga naman, because Jesus is powerful. He could heal us, He could make us whole again. No? Kung ang atong Ginoo makaayo sa balatian sa atong lawas, the more also nga makaayo sa balatian sa atong kalag. Na unsa pa'y mga sakit sa atong kalag, Brad, nga di ba yung tambal sa botika? No? Tanang balatian sa atong kalag, Brad, wa ang doktor makaayo, Way why, doktor pa why mga tambal sa botika? No? Kay sala man. Ang sala nga naa man na sa atong kalag, no? Kalag. It is what you call spiritual in nature. So, only Jesus and only God can heal that, no? Amen. So, ang atong Ginoo could very well heal us and make us whole again by His power, moved by His mercy. So, mao na, Brad. Curious lang ko, Father, ba? Kana itong pag-heal sa Ginoo sa atong sangla, kay kinasangla maka-deform sa naong, maputol pa ng uban. Andre, kaya nakakita ko rin sa kuan nga ano nang kamot, di ba? Pag-heal niya, padre, automatic to ang the whole kuan niya na katong deform niya na balik sa kuan. The Bible did not specify exactly unsa gyud nahitabo, unsa gyud nahitabo, but most likely, Brad, kung ayo man ganito sa itong Ginoo sa iyang balatian sa sangla, giayo po sa Ginoo ang deformity sa iyang lawas as a result sa maong balatian nga sangla. So that is very probable. Okay. Kaya importante mo guna, Father, sa kuan nga kanang healing niya. Kay di ba mo ta ang healing sa Ginoo is complete. Complete. So kay complete man, iya gito giayo gyud ang balat ang sakit sa mga tao ug iya pong gi-restore ang balat ang ang deformation sa ang tao. Deformation sa tao. Okay, maayo. Because Jesus could very well do that. Unya mao na, Brad, nga karon sa atong kapanahonan, wa namatay wala namatay mga leprosy, mga leprosarium ron. Okay. Kana na di sa Consolacion pa din na may padung diha na may leprosarium diha. Wala na, wala na. Wala na. Gi-maintain nila ang kuan, ang maunapit, ang facility, pero wala Wala na mga pasyente. Doon ay mga pasyente diha ba nga mga former patient karon nga ayo na. Pero karon na nalagyan po siya na atong sanitarium diha, no? So at least Eversley. Ah, oh, mao Eversley. Kung nakuan gid pa na kuan gid sa mga doktor ng sakit gyud na. Wala naman kay rin mga sanitarium ron sa mga I don't know if there's still existing nga mga facility nga ingon ana, but dinhi sa ato wala na kay matud pa pwede naman maayo na sa mga doon tambal karon nga ilang tumaron nga makaayo na. Makaayo. Okay. Anyway, Brad, focus sa ebanghelyo karon. Okay, Father. Mingon diri. Mingon tong Ginoo. As Jesus sent the man away, he sternly warned him. "Don't tell anyone about this, but go and show yourself to the priests. And for the cleansing, bring the offering ordered by Moses. In this way, you will give to them your testimony." Nga no mao man ni instructions to Ginoo? Because again, in Leviticus chapter 13, na the moment that a person is made clean from leprosy, he has to go back to the temple and be examined by the priest. Kung ang pari mo examine niya, and the moment the priest will discover, no, nga, naayo na gud siya, so, the man who is healed, no, should offer what you call a thanksgiving sacrifice to God, no, as testimony nga naayo na siya. And then, the priest would pronounce that this man is already cured or already cleansed. So, he should go, he should be reinstated in the community. Reinstated. Sa ba, the moment, makabalik na siya sa iyang pamilya, makabalik na siya pagpuyo sa community, na, and he will be welcome in the community. Now, mao na ang role sa pari, Brad. Ah, akong Brad, ba, speaking about the ministry of the priesthood, in the Old Testament, no, it is an institution. Priesthood is divine institution, Brad. If you read the book of Leviticus, no, that's where you find, no, the ordination of the priests. And who are these people who were ordained priests? All the members of the tribe of Levi. The first one to be ordained was Aaron and his brothers, no? Yeah. So, iklaro gina, there's a long chapter in the book of Leviticus, Leviticus, no, that specifies the ordination of priesthood or the ordination of the priest, and then how it should be conducted, what kind of vestment ang pari yung isulubon, etc., etc. But very specific, kaayo Specific in the kaayo. book of Leviticus sa kanang gitawag og the institution of the priesthood. Ang punto din ni Brad mao ni nga, no, priesthood is part of the Old Testament religion. No? So, the ministry of the priesthood, Brad, in the Old Testament is very, very important institution. Correct. Now, down to the New Testament, ha, the ministry of the priesthood wa gyud na i-abolish sa atong Ginoo. In fact, no, the New Testament priesthood is the continuation of the Old Testament. And not only a continuation, but the perfection of the priesthood of the old. Amen. Because Jesus is the priest, no? The priest of the new covenant. And all priests in the Catholic Church today, Brad, no, Correct. Shares the one priesthood of our Lord Jesus Christ. Ang atong punto din nga, na in a revealed religion, no? We talk about revealed religion, we talk about the Jewish religion and Christianity and Catholicism in particular. So, priesthood is part of the institution. This is an institution, no, which is part of the church of God. Correct. Ah. So, you cannot imagine the Church of Jesus Christ without the ministry of the priests. It's an integral part of the church, man. No? Mao na nga ang usa ka relihiyon nga way pari, I don't understand. Di naman I could not qualify that kind of religion nga way pari, man. Correct, ah. Because you can never, no, erase the priesthood in religion founded by Jesus Christ. Amen. Because Jesus himself is a priest. Priest. And we'll be back after the short break. Please stay with us. Okay. Thank you for staying with us. But Aman, Adam, so karon ato naghisgutan ning usa ka punto sa Ebanghelyo karon about the role of the priests in the Old Testament in the life of the people. The life of the people of Israel, Brad, no? In fact, Brad, no, speaking about priesthood, even on the among pagan religions, no, even the Shintoism, duna sila priesthood, duna sila pari, Brad. So, lagi, tungod kay our religion, our religion which is Christianity or Catholic religion, Brad, no? Yeah. Kini atong religion, Brad, no, naa gyoy pari gyud. Dili gyud na mahitabo nga way pari. Ngano man, part gyud na sa religion. Religion of the revealed religion founded by God, ano? And also in the New Testament religion, Christianity or Catholicism, the one religion founded by our Lord Jesus Christ, naa gyud ang role sa pari. Amen. Ayan. Unsa ba gi roles pari, Brad? No, ano na may pari? What's the meaning of the word priest? Yeah. In Latin, Brad, word priest is taken from the Latin word meaning pontifex, meaning bridge. Bridge. A bridge is Tulay. Is oh, tulay, of course. No? The tulay would connect man to God. Correct. It's the ministry of a priest, no, Yeah. to mediate between God and man. No? So, mao na ang role sa pari, intermediary, Brad, between God and man. So that's the ministry of the priesthood of the Old and the same priest ministry nagpadayon in the New Testament. Ngano man, wa man na i-abolish sa Ginoo Correct. Oo. Ang maong institutions pagkapari. Kay himself, Jesus himself, was a priest. A priest. Not only a priest, the head of the kuan, Father, The high priest of the New Covenant. Correct. Our priesthood, no, derives from the one priesthood of Christ. We are priests not by the order of Levi, but by the order of Jesus Christ, and the Christ and the priesthood of Christ, no, from the order of Melchizedek. Melchizedek. Okay, we will talk more about that later on in our future program, but, no, about the ministry of the priesthood. Oo. Yeah, there is specific instruction sa itong Ginoo, Brad, sa itong mga tao nga giayo niya. Nga nga. La, dool, pag dool nga tos pari, o paghalad ng sakripisyo sa templo, aron pagmatuod nga naayo ka na. And then he ordered man not to tell anyone. Sa dili siya manotice mga tao unsay nahitabo niya. So this is another what we call messianic secret nga kanunay gi-instruct sa diha sa atong Ginoo, Brad. Diha mga tao nga giayo. Pangayo. Yeah. Don't tell this to anyone. Sa imo paminaw, Brad, kanang inana mga instructions to Ginoo? Lagi ni sekreto ni sa diri. Nganong gitawag man messianic secret? Tungod na sa kwan because of his ministry nga mura magud og kwan dugukan sa mga tao nga kini ni ang di na nun siya makahimo sa pag-adto sa lain lain nga mga dapit for evangelization. So muna nga please don't tell to anyone aron dili siya dugukan, Father. Okay. So, may punto ka diyan ng Peter, Brad, no? That's why called messianic secret. Sa ito pa, usa kini ka sekreto sa kabahin sa itong Ginoo sa iyang pagkamisiyas. Nga dili maunta pa nga ma preempt ba sa mga tao nga siya gyud ang nga makaila siya nga mag-Mesiyas kalibutan. Na, in other words, it will be premature for people and even on the part of our Lord to reveal himself to be the true Messiah. Ngano man, Brad, kay anyone, panahon sa itong Ginoo, Brad, no? No? Anybody nga mo claim nga usa siya ka Mesiyas, Brad, very, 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 very delikado kay na. Number one, no? Kung ang usa ka tawo nga moingon moangkon na siya Mesiyas, Brad, na it would earn the ire of the scribes and the Pharisees. No? Unya, it would also be very, very delicate title, Brad, because maka dapit kini og attention sa Romanhon nga mga leaders sa Israel. Because, no, for a person to be called Messiah, Brad, no, makadapit kini pagtagad sa mga otoridad. Not only in the temple, the authorities in the temple, led by the high priest and the scribes and the Pharisees man nga makadapit din sa ilang suspicion, no? Unya it would be very premature on the part of our Lord nga iyang ipadayag ang iyang kaugalingon, because the greatest miracle nga buot mahitabo sa Ginoo sa iyang kaugalingon aron pag-prove sa iyang identity nga usa siya ka Mesiya sa kalibutan mao ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw. No? That's the highest point of his life, to reveal himself that I am the Messiah. Unya, Brad, no, palagi nga, ayaw ni ipanulti si bisan kinsa. Ang rason na nga, it was a premature pa kayo nga movement sa tao sa pag-ila o pagpadayag nga ang atong Ginoo Mesiyas kailang nang dugay gipaabot kay makahalin kini og kagubot sa mga tao. Bisan pa gani wa pa mo sulti atong Ginoo directly nga mao siya Mesiyas, Brad. Daka na magani gayong mga reaksyon sa mga Hudiyo. No? In fact, the reason, one of the reasons why the Jewish people, led by the Sanhedrin, no, one of the reasons why they wanted to kill him, because he claimed to be the Son of God. He claimed to be the Messiah. No? Na very sarcastic kayo ang reaksyon sa mga tao. Especially when his first disciples reported nga, "We have seen the Messiah, the son of Joseph in Nazareth." Kung sa may reaction sa mga tao, "Is there anything good from Nazareth?" And even his own people in Nazareth, when Jesus told them that he was the fulfillment of the law and the prophets, no, according to the prophecy of Isaiah, nga gibasa dito sa dito sa synagogue, no, nasuko ganing mga tao ba, iyang kaugalingong mga taga-tigilungsod. Some of them were his neighbors and relatives. And they even wanted to kill him. Nga naman, gusto ka nilang ihog ang atong Ginoo ngadto sa pangpang din na butang ang ilang lungsod. Kay this man claimed to be the Messiah. Mao na nga doon na girason, dunay wisdom kang atong Ginoo mingon, "Don't tell this to anyone na ako mao Mesiyas kalibutan." Unya na. What would the proper time for Jesus to reveal himself? No, after his resurrection from the dead. Amen. Okay. Muna, Brad. Pero bisan pa, Brad, ang dunay penaltihon. You can never hide the truth. You can never kanang what you call kanang suppress the truth. And what is the truth? That Jesus is the Messiah. Bisa kung saan pa nimo na pag-deny. No, by the fact na ang iyang gibuhat, no, buhat sa usa ka Mesiyas, buhat sa pagka-Diyos, Mugawas anak sa sila. Diyos. You cannot suppress that. Because the truth would always come out. So, ang pagka-Mesiyas sa atong Ginoo, di gyud nimo matago. Di gyud matago di. No, di gyud nimo matago ang pagka-Mesiyas. Despite the fact that Jesus wanted to hide. No? Despite his instructions sa daghang mga tao, "Don't tell this to anyone." Pero mukuan gyud ba? Sulti gyud eh. Oo, musulti gyud. Ngano man, kay ang kamatuoran di gyud nimo Di gyud. Matago. Muna, Brad. Na ikaw. Mao gyud na, Father, tungod sa gihimo sa tungod sa gihimo sa Ginoo diya niya. You just imagine yang kuan, murag living dead man to siya, pero giayo sa Ginoo. So di gyud na niya mataguan iyang gibati. So instead iyang gi-proclaim dayag siya sa Ginoo ug daghan kayong na kuan niya, daghan kayong natingala niya nga usa siya ka masakiton, but now kuan siya, nabalik siya sa iyang kaugalingon. So mo na nga sa karon po, Padre, mga tao diha sa mga kuan, testimony sa mga ayo mga masakit, not only sa mga leprosy, tanan nga mga sakit, Father, di gyud mo matago ang pagpasalamat sa Ginoo. Imo gyud ang i-testimony ngadto sa imong Nga na, kaigsuonan. Brad. Okay. Pero na, Brad, no? So, karon panahon na, Brad, kay namatay naman itong Ginoo. Oh, nabanhaw naman siya, nimisaka na sa langit. So, dili na ta magduha-duha to proclaim to the whole world that Jesus is the Messiah, Amen. The Son of God. Mao na siya. Nga naman, Brad, no, kita, sa atong panahon, Brad, nakasinati ba sa tas gahom sa Ginoo? Correct. No, because I always insist, Brad, in my homily, that Jesus never changed. He is the same Jesus yesterday, The same, today, and he is the same Jesus yesterday, today, and tomorrow. Tomorrow, yeah. Ug tungod kay ang atong Ginoo mao ra gihapong Jesus kaniadto, karon, ug sa umaabot, ang iyang ministry nagpadayon. The ministry of healing, the ministry of preaching, the ministry of helping people, especially the poor and the sick. Mao na, Brad, nga nagpadayon ang atong Ginoo. And kita nakatagam ta bayapon sa ka Sa mga grasya nga atong kaayo. Nadawat gikan sa Ginoo, Brad. Not only in the form of healing, but also in many good things that happen in our life. All the good things that we enjoy, these are what we call the fruits sa atong pagtuo o mao po ni ang grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Amen. Now, towards the end of the gospel, Brad, it says, "However, as soon as the man went out, he began spreading the news everywhere, so that Jesus could no longer openly enter any town. But even though he stayed in the rural areas, people came to him from everywhere." Mao ni ako giingon, Brad. Bisan pag ingon ato Ginoo, ayaw ni panulti ha, di nangita sa mo tinuod ka popular ato Ginoo. Di mapugngan, Father. Di gyud kapugngan ang mga tao. Busa karon sa kay akong giingon, wala na may persecution, wala naman human naman mamatay itong Ginoo. We are now living in an ordinary life as Christians, living an ordinary life of our time, Brad. Kinahanglan nga we have to proclaim to the whole world that we believe that Jesus is the Son of God. Being the Son of God, He is here, no? And He was here in order to conquer the evil of sin, including our disease, na disease of body and spirit and soul, kung aron mamaayo ta sa atong mga balatian. Pero giunsa ba ta pag-ayo sa balatian sa atong kalag, Brad? Matod pa, ha? In the prophet Isaiah, nag-ingon, by his wounds, no? Sa iyang mga samad, nangaayo Maayo. Kita. Correct. In his wounds, we are being healed. Amen. And this is something that we have to appreciate, no, in the goodness of our Lord, the love of our Lord, and the mercy of Jesus, no? Na tungod siyang kaayo, miabot ka nato ang atong kaayuhan sa atong lawas o kalag, and the ultimate, no, blessing ato madawat sa Ginoo is our salvation. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Salamat ug maayong adlaw. Praise the Lord.